Congratulations mga pinangga, pastilano. On the spot gid ta mga higala, top 3 nato mga pinangga ning buhagay gayon, mga kaigsuonan. So mao na mga pinangga, no? Sure gid ay akong gibutang dito, sure man. Sure gid ay nigawas man. So karon na ta ato nang i-confirm nga sure gid ay to kay nigawas man. Atong gi-share ganiha mga higala ha. Di mo kamahay ana, top 3 gina siya mga pinangga, no? Di lang ta manghambog kay napod ra ba usahay nga di ta makapadaog, di ba? So congratulations on the spot gyud ta. Pastilan mga pinangga, no? Salamat, no? Salamat sa mga nagampo nga mudaog, nakadaog jud mga pinangga. Hinaot nga daghan pang blessings, daghan pang panalangin nga moabot sa ato mga higala, no? Di ba? Congratulations sa mga nanglantaw ganihang alas 7:30 atong gi-share mga higala. Rumble ra hinoon pero kay balo ko nga daghan jung nakadaog mga pinangga, di ba? No? Congratulations mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Si Ma'am Evelyn Casas Jaime, congrats tang Rumble 15. Wow! Salamat dayon. Ayaw mo reply sa mga mo-chat ninyo, mga yung balato, mga yung pa VIP, mga yung donation fee, mga yung bayad sa produkto. Dili gina ako mga pinangga, ha? So salamat na lang mga kahigalaan. Congratulations mga higala, mga pinangga. On the spot gayod mga pinangga, no? Di ba? So congratulations mga pinangga. Doble unya makarambol mo 30, 4,500 na mga higala, mga pinangga, no? Blessings na atong pasalamatan ang mga panalangin karong adlaw mga pinangga, mga kaigsuonan, no? Salamat jud kaayo tang makabayad ko sa kuryente ug mapuhon. Wow, salamat sa Lord, no? Salamat mga pinangga. Grasya mga higala, Ma'am Anared. Okay, congratulations. Grasya na mga pinangga, di ba? No? Di ba? So salamat kayo sa inyong paglantaw mga kahigalaan. So si Ma'am Lori Incarquis Lalikan Tanhay, nakarambol size tang may na lang, no? So ugma Ma'am Lori na akustuburan unya basin makasugat ka, no? Okay, congratulations. Congratulations sa tanan mga pinangga. I hope nga doon na pa'y daghang mga panalangin nga moabot nato ninyo mga pinangga. Maura magina no sa akong gikaingon nga ang akong kalipay. Uy, ang Rumble G's ba kay 1.5? Ang akong kalipay ang inyong kadaugan. Maura na mga pinangga, no? So, ana lang. Simple lang atong pangandoy no mga pinangga. Wa ko manginahanglag kwarta. Ang akong gikinahanglan mga pinangga nga makadaog mo nga malipay mo mga pinangga. So dahil sa tong live wala tay balato, wala tay pa VIP, dili sa ingon nga nang hilabot ta sa uban. Pwede ra pod na depende na ninyo ngadto sa uban mga pinangga, no? Wa ko ilabot ana isad ko makaingon nga nganong ingon ana na sila mga pinangga, di ba? So ila pod na, no? Di ta manghilabot ana. Pero diri mga pinangga wala tay balato, wala tay pa VIP mga higala. Sir Alfon Balo tang nakarambol ko sa 60 pesos, salamat kaayo. Wow, rambol sa 60, so target 20, no? 9,000 ang rambol sa 60, di ba? Ang gitayaan ako tanan tang imo gyata ganiha pero tag 5 ratang. Sige lang, ginagmay lang, ayaw mo pangandoy nga makadaog tag dinagko. Ginagmay lang mga pinangga, di ba? Ingon ana ra gyud na siya mga pinangga. Di ta mangandoy nga makadaog tag dinagko. Nga naman lingaw-lingaw lang ta mga pinangga, no? So congratulations sa mga nakadaog mga pinangga, di ba? So salamat sa mga nakadaog mga pinangga. Salamat sa inyong pag-share. Salamat sa inyong paglantaw live. Mora na.
no? Ma'am Gina Ramiliano, salamat ang daog rambol po. Wow, salamat. Sir John Di Abayon Manialag, tang salamat nakarambol jud ko sa ituto. Salamat kaayo. So, ugma Sir John Di, na akong tabuilan alas 9:30 alas 10 ana. Na akong tabuilan ugma. So, piti gyud tang salamat, no? So, di lang ta magpalabi. Ginagmay lang gyud. Okay ra gyud kaayo, mga pinangga. Ma'am Juliet Prangis Abarca, mayong gabi, salamat nakarambol jud na utso. Maayo na lang naka 1,200. Wow. Giovanni Colamar Ganserem, salamat sa paglantaw, watching from Toledo. Sige, salamat kaayo, no, mga pinangga. Then boss on sa hearing sa 3D, thanks. Okay, Ma'am Apple Comprado si, salamat sa paglantaw. Nga shoutout sir tang mayong gabi ipinas. Tang mayong gabi shoutout pud ko tang. Wala jud kataya tang agoy sayang pero saon taman mga pinangga, no, pero padayon ra gyapon ta. Rumble 20. Wow, salamat kaayo, no, mga pinangga ninyo tanan. So congratulations on the spot, mga kahigalaan. Ang atuang ito ang nigawas ni gani, wala matarget, mga pinangga, no? So gahapon nakadaog ang taga Cagayan ug taga Cebu, kay naghatag man pud sa Cebu, mga pinangga. Dayon wala di ay naguna ang Cagayan. So mga taga Cagayan gahapon nakadaog. Then ganiya taga Alcantara ug Talisay ning daog ang ilang special. Then karon ang special para sa tanan ning daog pod. So sakto ra pod nga wala na lang ko hatag lugar-lugar, mga pinangga ganiya, kay 9 PM niya nahadlok pod ko nga maglibog na pod mo. So sakto ra pod marasag ko gigiyahan sa panahon, gigiyahan sa higayon nga mahatag na to para sa tanan na lang diretso, no? So mao na, mga pinangga. Si Sir John Di Abayon Manialag, para sa one set ugma ana sa tabuelan. Okay, so pagkakita na ako sa imo live ganiya, ako lang gisulayan. Thank you jud tang. So wala jud ko kadaog kay ako man gislide 852. Agabot-buot ka, ma'am. Kabot-buot si ma'am. Sige, no, salamat kaayo, no, mga pinangga. Salamat sa mga naglantaw karon. So maghatag ko karon pangkuan lang ni. Kamo na lay bahala, no, mga pinangga, kay ako wa magid ko kay balo ang sa imo gawas. Pero maning kamot ta. Tang salamat na kadaog ko Rumble 6. Ugma, mag-cell store ko ugma alas 8 na ako sa may Grand Mall sa Dakbayan, sa Sangi, Toledo, no, alas 8 di ata at bang sa may exit gate sa Gaisano Grand Mall Toledo. O niya alas 8:30 di ata tubangan simbahan ng Katoliko Buanoy, Balamban, Cebu. Pagka alas 9, 7-Eleven Asturias. Alas 9:30 di ata sa may FV gasoline station di sa may kilid ng LBC di anak ta diha. Unya atbang simbahan ng Katoliko diha sa Tuburan, Cebu. Dayon pagka alas 10 diha ta, mga pinangga, sa Tabuelan, simbahan ng Katoliko Tabuelan. Pagka alas 10:30 na ako diha sa simbahan ng Katoliko San Remigio, Cebu, mga pinangga. So dala atong ginagmay nga pamugas-bugas, atong produkta, no, produkto, mga higala. Ana ra, so one set na to sa produkto 750 pesos, barato ra na. Then napod ko alarm guide nga ihatag, no. Tangga itag pang alas 2 para ugma pang birthday lang from Apid, Catabaco, Toledo City. Mga taga Apid, maayong gabi ninyo da. Good evening, watching here in Santa Catalina, Negros Oriental. Okay, so salamat gyud kaayo, no. Mali na piko 155 at 069. Nganong wa na lang gid ninyo gihurot, mo na pangutana diha. Nganong wala na lang gid ninyo gihurot nga ang akong gi-caption wa gid ninyo basaha, no. Sure, mga pinangga, pero dili usa ka kombinasyon ang sure ko ato, pero kato tanan kay 50-50 manggod. Kung di nato dadon tanan to, mamgud toy ako ang guide good, no, mga pinangga.
Pero sagdi lang kay na pa may daghan. Sundalan na ninyo akong hatag-hatag sa kada lugar. Maabot ra inyong swerte mga kahigalaan, mga kaigsuonan. No? So mao na mga pinangga, congratulations na lang yun. Hello ni Mama Rachel Cuenca watching from Switzerland. Uy ha, mayong gabi niya sa Switzerland. Okay, congratulations mga pinangga, no? Congratulations mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga pinangga, no? Di na lang ko mangutana kung kaysay nakadaog kinsay wa, kung nakadaog mo maayo, kung wa maning kamot lang ta mga pinangga, no? Mga kahigalaan. So ana na lang, ha? Congratulations natong tanan mga pinangga, no? Hinaot nga daghan pang mga panalangin mo abot nato. Na serves duhinog daog kutang straight 20. Wow, salamat, congratulations. Magandang gabi tang watching from Tacloban. Sige, onya Ma'am Arlene Dab, good evening tang, good evening ma'am. Salamat na lang jud kaayo mga pinangga, ha? Salamat na lang jud kaayo ninyong tanan mga kaigalan. So wala ta, ayaw mo paggulog-hulog hikas, ha? Kanang magsensen mo kwarta, magsensen mo cash, ayaw mo ana, kay wala ko nagapangayo ana, bahin pud sa tong produkto, wala pud ko nagadawat ana, dayon donation fee wala pud ta ana, pa VIP wala pud ta ana, pero wala ta nang hilabot sa uban mga pinangga, no? Okay ra po na ilaha man na di, wa tay katungod ana, ilaha nang katungod mga pinangga, no? Para ninyo ba inyong katungod kung unsa inyong comment diha, no? Mga pinangga, di ba? So salamat, congratulations, salamat mga pinangga. Kamo akong inspiration nga maningkamot ko nga makapadayon ko diring dapita mo nang bisan sa kadaghan sa mga pagsulay padayon ta mga higala. Ako nagpadayon ko bisan sa kadaghan sa pagsulay sa akong kinabuhi mga pinangga, sa akong gibuhat dire, pero gapadayon jud ko kay nga naman kamo akong inspirasyon mga pinangga, no? Mga kahigalaan. So usbon ako, daghan kayong salamat o congratulations mga higala, mga pinangga, para gito sa tanan. 9,800 ang views mga pinangga. Congratulations. Imposible ko nakadaog usa, no? So congratulations na lang mga higala. Ako manginaot lang ko, kung nakadaog mo unta mapunan pa na inyong daog. Kung wa mo kadaog unta makadaog na gyud mo, no? Nya. Subaya lang gyud ninyo. Kung unsay akong ihatag, subaya lang gyud ninyo, no? Ayo lang gyud ninyo supaka aron di mo magmahay ini guman mga higala. Ako kay balo unsay mo gawas apan maning kamot ko mga pinangga. Kay daghan man mo nya, kamo man akong inspirasyon. So maning kamot ko mga pinangga. Pero di ko kapasalig ninyo. Ganiha lang, joke-joke ra mong akong gibutang nga. Sure inyo gusto ali na mo. Di ba? Mao na caption ganiha, pero joke-joke ra gito mga pinangga. Na timingan lang mga kaigalaan, mga kaigsuonan, no? So tang ugma pohon si Manoy Tomas mungari sa Ubay Bohol. Oh, sugat mo ni Manoy Tomas dia sa Ubay Bohol. Kay naa si Manoy Tomas dia ugma sa Ubay Bohol. Ako kay baloon sang oras pero alas 9, alas 10 ana pag sikay-sikay na mo ana mga higala, mga pinangga. Okay? So congratulations mga pinangga. Ha? Congratulations. Salamat kaayo. O alas 11 hangtod alas 12 si Manoy Tomas sa Bohol sa Ubay. Sugatan ninyo si Manoy Tomas mga pinangga. Ha? Sugatan ninyo. Ugma mga pinangga, dala tong produkto diya sa Bohol. Diya sa Ubay Bohol. Hala, sugatan ninyo si Manoy Tomas diya ugma. Congratulations sa tanan dayon. Ugma na ta, maghimo, maghatag, kay karon mag-andam pa ko kung unsay akong ihatag ugma. So ugma na ta, maghatag mga higala,
live man ko ugma, mag-live lang ko ugma, dayon, depende ni kay mula kawara ba pud ko. So, ato lang lantahan kung unsay guide na to ugma. Then mga taga norte ugma, mga pinangga, pwede mo masugat ugma. Okay? Na atong alarma guide diha. Dayon, ano na lang, mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Kung first time mo, masugat mo ugma, pagsulat mo daan og cellphone number, kay ako nang kuhaon mga kaigalaan, ha? Mga pinangga. Okay? Ma'am Alicia May Trisana, karon lang kuya kay mo school man ko kuya. Mao ba ma'am? Okay. So, mao na mga pinangga, mga kaigalaan. Ugma na ako og Gesano Grand Mall Toledo, sa Sangi Toledo. Unya na ako Balamban, naapod ko sa Tuburan, Tabuelan, San Remigio, na ako diha. Nga kung musugat mo ugma, pag text lang mo daan kay i-save na ko inyong cellphone number, mga pinangga. Ang ako cellphone number kinira 0906-209-8717, 0906-209-8717. Maura na mga pinangga. Pag text lang mo daan kay na ako'y iandam para sa mga manugat ugma, dayon maningkamot lang pug ko mga pinangga. O sa mga kalambuan, kaayuhan nga para sa tanan, ato ng paningkamutan nga mahatag ginadias inyo, mga mahibalan gid ninyo mga pinangga, di ba? So, mao na mga kaigalaan. Salamat kaayo mga pinangga, amping mong tanan. Congratulations mga pinangga. Bye-bye. God bless.